Hi, Te. Good morning. Namo dalang nga mga? Verse 5 to 7. Nung dali nga. Giluwas kita niya, pinili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya, pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usap o makabaton o bagong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Hallelujah. Diha sa 6 to 7, siya nagkiyon kay magalaya, madagayaong ibupo sa Diyos, sa Espiritu Santo, hindi ka nato, pinaagi sa Kristo nga ato kanluwas. Pinaagi sa iyang grasya, isino kitang matanong sa Diyos, aron makapanagiya kita sa kinabuhi, walay katapusan. Maatong ipaakot sila, paakot kami o kinabuhi, walay katapusan. Kaya wala kita, guys, antay nagturo kami mga atong Diyos buhi. Amen? So, nagturo na, dapat ang atong pagdahil, dili patay. Amen? Hallelujah! Ako mo kayo na ito, dahil na sa pagdaling Diyos, pagkahalagay na, pagkapa, ang lawas magsayaw, sa pagdaling Diyos. Wala natin pumalan, wala natin pumalan, tapos na Okay, ako una ka ng Mateo 4:4. Apan kaniya mitubag na siyang miingon. Naisulat na, ang tao mabuhi dili lamang sa tinapay kung dili sa pulong nga magagula sa baba sa Diyos. Very good. Oh, next! Isa na ako eh. Anong klase yan? Isa na ako eh. Eh, 1 point! Sige, tawi! Ako mate. Si Jibe. Mateo 13, verse 37. Ang ano mami naman. Pwede lang taon, te? No? Jesus. Ipa-close gani. Ang nagbukas sa maayong pinay, mao ang anak sa tao. John 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. 2 points. 3 points.
I-mix nila ito ang green patch. Ipaambak bitaw siya kay luwason siya kung anak bagid ka sa Diyos o niya gipakuanan siya nga kung anak ka sa 2,000 years later. Diyos tagaan na natin ka ipasakat ka sa ibabaw tanawa ang tanan dari sa Galilea, tanawa ang tanan syudad o niya tanan panon o niya kung pag imo makita ipaporma rin siya nga nagalibon siya sa trono. Kung mulod ka sa ako, ipalimutan. No more! What? Mateo 5-11 ang pinakaunang sinugdanan sawali sa Dios sa ibabaw sa buntod kato kunya porto bad kanang gipakan bitaw sa giangiri siya daw magyangrian sa kwan bitaw siya daw maghari sa kwan bitaw si tawganam sa Galilea sa Jerusalem day Ano niya na-memorize? nag-memorize na si David gapon ra First Thessalonians. Baya to tayo. Ala, kag-explain ka mga kabras na mga na itong tayo. Dili kay kuwan na to siya. Ato mo siya sa bundok sa kuwan. nabuang ko sa number man yun nabuang ko sa First naman ko na huwag ipangayo. Dili, pag-abot nila dito si Tuktok ng Agila. nabuang ko sa number Saya yun na Oh. Nawala lang ko sa kung number. Oh. Is that explanation? Kaya gibasa man gyud nako tong Mateo 1 to 18. Oh. Ganen, sa to? Psalms 89 ito. Psalms 89, ito. Praise the Lord forevermore. Amen and amen. Lagay mo sa Thessalonians. Kaya tuntay. Oo, First Thessalonians daw. Ang pan karon ang team 1 score nila is 46. 46, tempo. Team 2 is 16 points ang tempo. ito is ang team 1. Team 1, palakpak.